Mga talisayno nagpasayog daw usab sa ilang kaugalingong community pantry. Adunay nang hatag og libreng lugaw anaw sa mga utanon. Anang report ni Femery Dumabok. Sugod niya itong weekend, ang mga sakop sa sangguniang kabataan sa Barangay Puok ni pasiugda sa ilang kaugalingong community pantry. Pinaagi sa paghatag og libreng lugaw. Mga batag mga hamtong gitugutan nga makakuha sa init pa nga lugaw. Dungan niini ang ilang pagpasabot sa kabataan sa kanindot sa konsepto sa bayanihan. So in this manner nga makat-on sila and maka-inspire pud sila sa uban nga in little ways we can help nga ma-uplift nato ang mga isig katawo. Ma-maintain na mo nga kuan para makita sa mga tao nga og sa mo sponsor sad nga doon na sila ika-donate kahatag manok ba, bugas ba. Samtang sa Barangay Dumlog, mga kinumpra nga baratong utanon gikan sa Mantalungon Dalaget ang gipahimutang sa gamayng community pantry. Alang sa magtutulong si Isil Abranica, tabang usab kini sa mga mag-uuma sa Dalaget ug sa ilang kasilinganan. Si Mayor Samsam Gulyas nihangob sa gibuhat sa mga mulupyo apan ni pahinumdum nga siguroon lang matuman ang health protocol. And they're sharing their blessings. Ang ako na lang, no permit is needed from the City Hall. Malipay na ganun ninyong gibuhat. Ang ako lang, kung pwede lang mo coordinate para sa barangay or sa city para mabutang nga ba natong tanod. Kinupyaman nga konsepto, apan basta sa kayuhan sa kadaghanan, dili kini angayang igsapayan. Uban ni John Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.